So what's up guys? So may buntag yung tanan no karon nga vlog guys is mo na mo routine is ka na akong gibuhat guys. Nagtakto kanon para pamaw sa mga crew diri sa among barko. So amo na i-prepare siya guys is mga alas 4. So mahuman mi ana mga alas 7 sa buntag na kay malimpyo pa mi ana. So daghan kay may pakanon guys. Kauman na mo tako sa kanon guys is amo na siyang sundan og sundan. Sudan na para kuan. Ako na sudlan unya kuan. Sudlan nga pamahaw nga corn beef o lumpia. Mo na sila yung sudan sa pamahaw. So dito kita na ko na. Yes, ito pamahaw guys. Mama, assistant. Ha? Apa lagi? Ayan, sudan. Lumpia, ito ang ito. Lumpia. Mama. Lo. So kaning nga time guys is wala luto guys. Pag gamay-gamay rin nonin nga big-big na akong lutoon guys kay naluto na mga. So humanan tanan guys pagluto pero ako na niibutang dito sa mga baonan. Para makompleto na o ma-prepare na guys. Ano? Wait. Apa ba? Hindi. Ako. Pag-usap. Pag-usap na. Apa yung mawit? Kaya hindi ka ito. Kaya ba? Bakoy ba? Yun, may naman? Boss. Ito ba? Ito ba? Atong kapag lain daw. Paglain lang. Paglain ba? Hindi ko magkalabit ako. Kamay ba? Paglain. Itong gamit ko. Ako, kasi ako. Kamay ba? Atong di ko na ko. Ano to? Namay ko ba? Mati pa na. Oh. Hello guys, so guys, for today's video guys is ito na guys, pamahaw. Kanya pamahaw guys, sorry. Bitlog of pia. Yung pamahaw na rin. Ano naman ka sa'yo guys, so yung mag-report this card. Sabaw. Morning guys, good morning. Dari satu tanah ke satu. Mana yang sudah turun lumpia itu dan lumpia